Okay. Good day sa tanan. So welcome again sa Pinoy SEO channel kung asa maghatag og mga SEO tutorials. I am Pinoy SEO. I have been an SEO freelancer since 2010 and sa kaninga channel mag-share kog tips, tricks, mga tutorials about SEO. So karon atong i-discuss continuation ni siya no sa overview sa types of SEO. Mag-discuss ta karon about e-commerce SEO. Overview lang ni siya. Um, Maghatag ra kog mga in-depth tutorial later on sa as we go on sa kaning mga tutorials. So, magsugod ta ang kasagaran ginagamit karon no sa e-commerce kay Shopify. So ang e-commerce kanang mo ni siya no, you'll be able to sell online through your website. So mo na siya no, mo na ang definition sa e-commerce. Mostly sa mga e-commerce karon ang gamit kay Shopify na. It's easy, dali ra kayo makabuhat ka og website and friendly siya sa mga beginners. But pricey siya. So na magbayad ka monthly and I think magbayad pug ka og percentage depende sa imuhang sales. Pero it's good. Nakoy mga clients nga gagamit jud og Shopify. So, mo ni mga example sa Shopify no nga mga e-commerce websites nga ako nakita. So, modern looking, nindot siya, nindot ang mga headers. Ana kani furniture website and kani home and living gyapon na website. So, mo to siya no mga examples. Um, Basically magsugod yun ta sa keyword research kung for us to be successful sa atong e-commerce SEO campaign. Na ako'y nakita nga gitawag nga silo. SEO silo, unsa man ni siya? Mo ni siya before ka mag-start yun. Actually for any website, especially for e-commerce kay daghan kay kag products, you need to be organized sa imong SEO. You need to do SEO silo. So unsa man ni siya? Imong i-categorize into the same theme or same group ang imong products. So for example, kani ako nakita namaligya siya og power tools and then naay mga lain-lain nga category divided ang iyang tools. So na siya cordless, na siya electric power, na siya gas powered. Ano? Then mo ni ang mga category silo. Naanan din kay mga products sulod ana. So maghatag ko example later on sa mga unsa ni siya about. Pero basically, silo is just a way to organize your website, your kanang mga products. So dili siya katag kibali tan-awon pag sulod sa imong website naa dayon ang mga products tanan libog. So you need categories para mas dali i-navigate ang imong website and helpful siya sa SEO. So para ma-implement ni siya og tarong, you need to do keyword research. So for example, mo ni akong gigamit karon keyword tool, keyword planner sa Google Ads. So mubalik ta diri cordless power tools. So kani siya akong gi-search diri Philippines. So mo ni nga mga keywords ang nanggawas no. Maghatag ra niya akong in-depth tutorial sa unsaon pag keyword research jud. Pero basically makakita kag mga keywords diri nga makahatag nimo idea nga mo din nga mga keywords ang gipang search day sa mga tao regarding cordless power tools. So ang nindot nimo buhaton is imong tan-awon ni sila tanan and then group them. Pag group nimo
kaning mga related keywords mo na day na imong pwede i-target dayon sa mga pages nimo. Later maghatag ko example. Pero inana siya no, you need to do keyword research jud para kabalo ka unsa yung mga specific nga manggawas. So like this, cordless hammer drill, price Philippines nga keyword, which gets 10 to 100 searches a month. So if mo target ka ana, you'll know nga kani nga keyword, if mo rank ka ani, you'll get traffic. Ano? So example na siya, categories, subcategories, silo nimo ang imong website or imong e-commerce website. And kana nga keywords, once ma-select nimo sila, imo silang i-target sa imong URL, sa imong title, meta title, meta description, sa imong H1, body, image, alt tags. So isa may example ani. For example, moadto ta sa gi-search nako ang kaning Power Tools Philippines nga keyword. And usa sa top nga nigawas ang Ace Hardware nga website, which is by the way is running on Shopify. Ako nigi-check through ani nga builtwith.com. Diri na to makita unsa technologies nga ginagamit sa usa ka website. So through this nakita nako nga they're using Shopify kaning Ace Hardware karon. So mo ni siya no, nag-rank sila. Actually pakita nako Power Tools Philippines. Power Tools Philippines, kadua ang Ace Hardware sa organic results. First ang Giga Tools, which is mo ni siya, Giga Tools. Which is nindot pud siya nga website yun, fully optimized or nicely optimized. And so kani siya no, mo siya nigawas gud sila ana nga keyword and mo ni siya ang iyahang page. Hand and Power Tools. So pag naana kay mga keywords, balikan na to ang example sa categories ha. So, mani ka sa Ace Hardware, dagan man yun sila products, no? Garden and pets, automotive, home stuff, tools. So, nadiri na bilong sa tools, ang iyang mga subcategory pag yun, hand tools. So, mo ni siya, hand and power tools na page. Again, gitarong yun nila og butang ang ilahang silo. Actually, pwede pa kayo ni ma-improve, pero kanang i-categorize ng yun nimong tarong ang imuhang like kani sila hand tools, heat tools, tanan tools sulod sa tools nga category no. So sulod sa hand and power tools na din imong mga lain-lain nga products, product display na din ka. So na kay mga keywords na kay nakuha nga keywords hand power tools through your keyword research, imo dayon na silang ipambutang sa imuhang title, sa iyahang kung imong tan-awon diri ang iyahang meta title and description. Meta title, hand power tools, hand and power tools, that's keyword description, affordable hand power tools, cordless hammer, compact lightweight design. So na yung mga keywords yung head title, yung meta title and description, and ang iyahang URL, hand power tools. Okay? So muna siya example. Nalang ko'y gamay nga improvement pwede ibutang ani, pwede ni siya butang nga nindot nga body content here or text content. Mas mukusog pag yun ni nga page. But ni-rank siya. So this indicates nga good ang SEO ani niya, Ace Hardware. Okay? Kaning mga image, make sure nga na ay mga image alt text sulod niya kay mo man ay tan-awon sa Google para masabtan niya unsa ang image about no. Optimize long form content. So hatag ko example, check na ko ang Shopee sa ilang homepage, nindot kay sila og content diri, text content which is long form. Makita jud nimo daghang kay pang istorya, daghang kay mga text na mga internal linking.
So that's good SEO pod. And mga keywords, buy and sell online, that's a keyword. Uh, Marketplace, Philippines best marketplace, that's a keyword. Online shopping. So, implement na siya for good SEO sa imong e-commerce website. So, product snippets or schema, this is really important sa mga e-commerce nga website, no? Kung mubalik ta diri, gi-check na ko ang Ace Hardware nga usa ka product page nila and inani ang mugawas. Kung naka-check ni siya sa product snippets, this means nga nag-implement sila og product schema. Kanang again ang ako ning i-discuss in depth in the future. Pero ang schema is basically code na siya or markup code na siya nga gamiton sa Google makasabot sila unsa ang imuhang product about. So ako na nang gihatag nga example sa previous videos unsa nang schema. So muna no important nga naa kay product schema or snippets ana. So sa imuhang mga product page nindot yun nga naa kay related categories or related products. So that's good SEO pod kay manggawas man ni nga mga text sulod sa imong page. Ana no? So if you are implementing international e-commerce, so you need to use href lang nga markup. So what is this? Na example diri gi-check na ko ang Adidas nga website and sa sulod sa Adidas nga website diri makita nga daghan silag countries. So actually Philippines lagi mo gawas or kani language English. Pero kung gitanaw na ko ang iyang page source, kita na ko nga nag-implement sila. So href lang for France ni kani .com.br for Brazil, kani for Canada. Ano no? So important po na siya if you are targeting kanang mga lain nga market sa SEO nimo sa imong e-commerce. Ana no? Dayon off page kani really important pod aside sa mga on page stuff ni atong buhaton sulod sa website. Ang off page kani link building or getting links from other sources. So ang Ace Hardware gi-check nako ang ilang backlink report through Ahrefs. Nakita nako nga na sila link gikan sa grit.ph. Grit.ph is really great website. Dako kayo domain rating and i-check nako na siya. So na sila diri na mention sila diri nga article. Tara, Ace Hardware. Kaning article talks about the top 100 online shopping sites in the Philippines. So usa sila no ang Ace Hardware. That's really good backlink. So ana no kana i-work pud na siya so that we can be kuan jud mas kusog jud ang imong SEO sa imong e-commerce website. Okay? So kana lang overview lang na siya sa mga things nga pwede buhaton nimo sa kung if you are in the e-commerce industry, if you are going to implement SEO sa imong e-commerce. Ano? Sa next video, mag-discuss ko about a next type of SEO. Again, overview lang sa aning nga series karon. Any questions? Nara kong email diri pinoyseo2022@gmail.com so you can ask anything as long as SEO related. So, kana lang. Thank you kayo for watching and see you sa next video.